Turn your Bibles in Matthew chapter 21. Stand, please. Matthew chapter 21 verses 18 down to verse 22. Ato ning basahon sa let's begin reading verse 17. Apilon nato ang verse 17. Until verse number 22. Right? Are you there? Shall we read together? Ready, go. And he left them and went out of the city in Bethany, and he lodged there. Now in the morning, as he returned to the city, he hungered. And when he saw a fig tree in the way, he came to it and found nothing thereon but leaves only, and said unto it, "Let no fruit grow on thee henceforward forever." And presently the fig tree withered away. And when the disciples saw it, they marveled, saying, "How soon is the fig tree withered away?" Jesus answered and said unto them, "Verily I say unto you, if ye have faith," I want you to underline that statement. Remember that statement. "If ye have faith and doubt not, ye shall not only do this which is done to the fig tree, but also if ye shall say unto this mountain, 'Be thou removed, and be thou cast into the sea,' it shall be done. And all things whatsoever ye shall ask in prayer, believing, you shall receive." I'm going to preach a message tonight, the power of genuine faith in God. The power of genuine faith in God. Father, salamat sa imong pulong. The Holy Spirit, Lord, please help us to understand Thy word, Thy message tonight. Father, help Thy servant. Make me, Lord, a blessing. Anoint my hearts and lips tonight. Help me, Lord, to speak Thy word. Help me, Lord, to speak the truth. Help me, Lord, to speak the message tonight with boldness, with power, with simplicity, with clarity, that your people, Lord, may edify and may grow in grace and in the knowledge of our Lord Jesus Christ. Father, thank you for your people that are here tonight. Lord, please be glorified in our midst. In Jesus' name, amen and amen. Take your seats. Palihog maglingkod. Now, makita nato dinhi, mga kaigsunan, a beautiful lesson about faith. This is the day, the passage tonight happened the day after Jesus entered Jerusalem. He departed for Bethany. Niadto siya sa Bethany. And then, there's only one parallel text of this account. And that is in Mark chapter 11, verses 11 to 14 and verses 20 to 24. And maybe tonight, if time will allow, we'll try to go there tonight. Now, sa book of Mark tells us that on his way to Bethany, he went through the tiny town. In Bethany, there is a town that is called Bethpage. That is in the book of Mark. Now, the word Bethpage means the house of figs. The house of figs. I do not have the picture of the fig tree. But if you have time, naa man tay internet, you can go to Google and search unsa ning fig tree. Unsay nawong ani. But me personally, I saw a fig tree. Wa ako nakaadtog Israel, but diri sa Pilipinas dunay mga nagtanom og fig tree. Alright? Usa ana dito mi nagakita sa ilang ma'am Mercado dito sa Santa Catalina na sila tanom nga fig tree. Right? Now, Bethany where was the place nga naa didto ang mga higala ni Jesus Christ. It was Mary, Martha, and Lazarus. Mao ni ang dapit and no doubt, he stayed with them. No? Walay duda, didto ni Kristo mipuyo. Kanang word na nga, "he lodged there." And maybe many of the Bible scholars agreed that Jesus Christ stayed at the house of Mary, Martha, and Lazarus. Now, while Jesus Christ was on the way from Bethany to Jerusalem, on the slopes of the Mount of Olives, Jesus saw a fig tree. Kita siya kahoy nga fig tree. I do not know unsay Cebuano aning fig tree. Igos? Igera or igos. Now, fig trees were common in Israel. Tagsa ra kita kita diri sa Pilipinas nga nagtanom aning fig tree. These plants are common in Israel. And ang iyang heights ani makatubo ni siya until 25 feet. Ang iyang height. Unya ang iyang sanga, ang iyang kalapdon, pwede po siya makaabot og 25 feet kung full grown na nga fig tree. Now, they covered the country side during this time. Daghan kayong fig tree sa Israel during this time. And because of their abundance, sa kadaghan sa fig tree sa Israel, mao nay usa nga mga diet sa mga Hudiyo. Fig tree. Not the fig tree ang kahoy na kuno, but the fig fruit. Ang bunga sa fig tree. Now makita nato din during this time, early in the morning, Jesus Christ was hungry. Hungry for breakfast. Unya nakita niya ang usa ka fig tree that was covered with leaves. Puno sa dahon. Tambok lambo kayong dahon. Now, you know what? Ang fig trees are unusual. Kay kung tanaw nimo ang fig tree, sa layo or sa duol, ang iyang bunga mura ra pug dahon. Sometimes, dili nimo maklaro. Tungod kay ang appearance sa dahon, maumao pod sa fruit. So si Jesus Christ, pagkakita niya, he assumed, since kining mao particular fig tree was covered with leaves, it must surely contain fruits as well. Mo'y huna-huna ni Kristo. Tungod kay puno, lambo kayong dahon, si Kristo nag-assume, naghuna-huna siya nga dunay bunga. Maybe pwede siya makakaon og breakfast early in the morning. But this fig tree was a hypocrite tree. Why? It had only leaves, but no fruit. The outward appearance of this fig tree is so healthy, so vital, so lively, green kayo, buhi kayo, but no fruit. That's why Jesus cursed this fig tree. And it withered immediately. Nalaos, nalaya. And if we're going to look at the book of Mark, you go to the book of Mark, because Mark presented it in another view. And there's another lesson that we can learn from this account tonight. Mark chapter 11, verse number 19. And when even was come, he went out of the city. 20. And in the morning, look at that word. And in the morning, he passed by, as they passed by, they saw the fig tree dried up from roots. Now, kung imong tanaw, ang event nga gi-record ni Mateo was before Christ cursed the fig tree, while Mark record the event after Christ cursed the fig tree. Pagkaugma, nakita nila early in the morning. Now, I want to make some lessons from this statement tonight. Early in the morning. Kabalo ka, ang fig tree primarily is a picture of Israel. It's just in the book of Jeremiah, in the book of Nahum, and I forgot one of the book. There are three books that Ezekiel, I think, if I'm not wrong, that recorded that fig tree is a picture of Israel, God's chosen people. And God is expecting His people some fruits. And listen to me, if you are saved tonight, even if you are not a Jew, even if you are not an Israelite, you are a child of God. Are you with me? And God is expecting our lives some fruits. Hello? Dili gusto ang Ginoo nga ikaw ug ako nga iyang mga anak mag-occupy sa ground unya way bunga. Amen. Fruits ang gipangita sa Ginoo. Og nangita siya, what is the time? Early in the morning. And I wonder tonight if Jesus comes by our lives in the morning hours, desiring fruit. Duna ba'y makita si Kristo sayo sa kabuntagon nga bunga sa atong kinabuhi? Outwardly, because of our abundance of leaves and our activities and words, maybe we might look like we've got it together. Pero kung duolon tas Ginoo, unya ang Ginoo mohimo og close inspection sa atong kinabuhi, it is obvious to Him, makita gyud niya nga wa tay bunga. Early in the morning. Amen. What do we do early in the morning? Amen. Una pa ba natong Ginoo? God is expecting us to have the fruit of love, the fruit of the conversion of souls. And have time to look at all the verses. The fruit of works of righteousness, the fruit of financial giving, the fruit of praise, the fruit of serving the Lord, the fruit in our lips. Now, Matthew's original text makes it clear that this particular fig tree was a lone fig tree. Nag-inusara. Because fig trees require cross-pollination. In other words, dili pwede nga siya rang usa. Kinahanglan siya og dunay mo pollinize niya para makabunga siya. Because a lone fig tree cannot produce fruit. Listen. And the same is true with the believers. You cannot say, "I do not need to go to church," and bear fruit in your Christian life at the same time. That is not true. You cannot say, "I can worship the Lord on my own." That's not true. Are you with me? The Word of God said, "Not forsaking the assembling of ourselves together." In other words, we need one another in order to bear fruit. Can I hear you? Can you hear me tonight? You need the church. You need the pastor. You need each other. We need each other so that we can bear fruit. Dili pwede ang fig tree nga wa yuta. Dili pwede ang fig tree, mga kaigsunan, nga walay tubig. Dili pwede ang fig tree nga walay mga hayop like butterflies nga mao'y mutabang nga ma-pollinize sa uban. Mao pod sa Christian life. Amen? Dili na pwede nga nag-ampo, nagsimba ra man pud Ginoo. No! God wants us to be in the fellowship. God wants us in the assembling of ourselves together. Look at that. Atong padayonon ang verse number 20 in Mark chapter 11. "And as they passed by, they saw the fig tree." Look at that next word. The statement, "dried up from the roots." Dried up from the roots. Can you imagine, mga kaigsunan, ang nagsugod ang gigikanan sa kauga, dili ang dahon? Kabaw ka nganong nalaya ang dahon? Tungod sa kamot. Are you with me? Listen, listen, this is very important. Roots are the secret part of the tree that no one can see. Ang makita nato sa kahoy, kana lang sanga, dahon. Nindota sanga, dagko sanga, wala katambok sa dahon, green kay dahon, nindutos bunga. But listen to me, without the root, that tree cannot bear fruit. That tree cannot survive. Listen. What happened to the fig tree? The roots dried up. Be careful. Be careful, my friend, when you feel dry in the Lord. It is most likely, I mean now, it is most likely because there is a problem with your roots. Di na makita ni pastor, di na makita sa kauban nimong membro. Amen? In other words, pwede ta maka-pretend that we are okay, but not okay. Eh, hello, amen? Makita na, mga kaigsunan, when you skip reading the Word of God. Amen. Your morning devotions, nag-devotional pa ba ta? Basa pa ba tag Bible? Your prayer is no longer a priority. Outwardly, the part of your life that people see might be going along, tanawon ka, mga kaigsunan, you're okay, but the root system, the secret part is dried up. Amen. Listen, providing fruit for Jesus would have been the fig tree's highest calling. During this time, opportunity ni nga sa kadaghang fig tree sa mao'y napilian unta ni Kristo. Are you with me? Opportunity ni niya nga mo-provide sa og fruit nga mag-satisfy niya si Christ, nga makakaon si Christ, nga mawala ang kagutom ni Christ, maka-provide sa og fruit ni Christ, pero he failed. That fig tree failed. Listen. It would not be able to provide food for anyone else. The same holds true for us. Paminaw, if we don't satisfy Jesus, other people will not be nourished by us. Other people will not be enriched by us. or blessed by us. This is for all of us. Mga mama, mga papa, mga tatay o mga nanay. Our kids will not gain spiritual nutrition and strength from you if you are not pleasing Jesus Christ personally, privately, and devotionally. Amen. Bible study, teacher, students, your student, our students will not grow in their walk with the Lord if we are not growing first in our walk with God. Amen. Mark chapter 11, verse 21. The Bible says, "And Peter, calling to remembrance, saith unto him, Master, behold, the fig tree which curses is withered away. And Jesus answering saith unto them, Have faith in God." How do we satisfy the hunger of our Lord? How do we keep the hidden part of our life from becoming dry? Are you with me? Di ta magbantay, mga kaigsuonan, wa na ta kabantay nga nauga na diay ta. The hidden part, kanang di makita. Di makita sa tao. The root of the answer is faith. It is our faith in God. In this passage, makita nato tonight four aspects of faith that will keep us from fruitlessness. Nga mahimo tang Kristohanon nga mabungahon. Mahimo tang Kristohanon, mga kaigsuonan, nga malabuon. Mahimo tang mga katawhan sa Dios nga mauswagon. Amen? And you know what? Ang sulbad ani is faith. I'm talking about genuine faith. I'm talking about biblical faith. I'm talking about real faith. Amen? Four things. One, the object of faith. The object of faith. Ingon si Christ ngadto sa iyang mga disciples, "Have faith." Asa ka motuo? In God. Amen? Don't have faith in your faith. Ato ning klarohon, usay ang atong gisaligan ang atong pagtuo. Are you understanding the message? Don't get me wrong. Usahay, mga kaigsuonan, nagsalig tas atong pagtuo. Wrong. You do not have to have faith in your faith. Our faith should have a right object, and that is God. Amen. Kay usahay ang atong na-emphasize og maayo ang atong faith. Dili ang gituuhan sa atong pagtuo nga mao ang Dios. Amen. Amen. God is a good God. And we can bring our prayer request to Him. Your concern, you can bring it to God. You can cast your care upon Him, realizing that He is God and we are not. We are not. We are not God. Amen? He is our Father and we are His children. He is the shepherd and we are the sheep. In this way, ang atong pagtuo, it is not in my faith, but in my Father. Ato ning klarohon ha, kay usay ang atong gisaligan, ang atong pagtuo. Dili ang atong gituohan. Amen. Kinsa may object nato ron sa atong faith? Is it the Lord? Amen? Or basin na ta nagtuo og nagsalig sa atong resources? Basin nagsalig na ta sa atong abilities, nagsalig na ta sa atong wisdom, nagsalig na ta sa atong kaalam, nagsalig na ta, mga kaigsunan, sa atong edukasyon, nagsalig na ta sa atong mahimo, sa atong kaugalingon nga kusog, and we failed, mga kaigsunan, to trust the true and living God who can do impossible things in our lives. Amen. Kabaw ka daghang mga tao have a real problem on this point. Dunay ibang mga tao, mga igsunan, kabaw ka kaning gibuhat ni Kristo, ang mga agriculturist ani di katuo. Ang mga environmentalist ani di katuo. How come? Sa taon na nga ni buhi pa man na agahapon. Giingnan na, gitunglo, giistoryahan na, namatay man. Hey, listen. God's word is powerful. Amen. Are you with me? God's word is true. Yes, right. God's word is real. Amen. Amen. That's why we better trust and have faith in the word of God. Amen. Amen. You know what? There are many ways nga pwede magamit ang fig tree. There were times nga gigamit ni Christ ang fig tree to warm themselves, to warm the disciples from cold. But during this time, gigamit ni Kristo ang fig tree not to warm the hands of the disciples, but to warm the hearts of his disciples. Amen? Jesus Christ, iyan ning gigrab nga moment nga iyang matudlo kining importante kaayo nga lesson ngadto sa mga disciples and also to you tonight and also to me tonight, to have faith in God. Actually, that is the very reason here. Di lang pagtuo, but genuine faith. Amen? Genuine faith can turn the impossible to possible. Yes. Amen. Genuine faith can turn the immovable to movable. Kaning Kristohano nga naay tinuod nga pagtuo, mga kaigsunan, nagsalig tinuod sa Dios. Ang iyang pagtuo naka angkla sa pulong ug saad sa Dios, sa pulong niya ug sa pagkagamhanan sa Dios. You know what the child of God can do? Can perform something for God. Amen. Amen. Kabalo ka kung imong tanawon, dili wa niingon ang Ginoo nga you say and reap. You have faith in me and I will remove. No, God said, just have faith in God and you can remove. It is not God that will remove mountains, but it is you. Nasabtan nimo ang passage? Ang ato rang part, usay nagtuo mong ta, "Ginoo, remove this mountain." Dili na mo'y nas Bible. Ang nas Bible, ingon ang Ginoo, "Tuo ka nako, and you can remove." Are you with me? Unsa may imposible na ron nga kahimtang sa atong kinabuhi that you considered it as mountains? Amen. Just have genuine faith. Who is the object? God. The object of faith. We'll go to point number 2. The outworking of faith. The outworking of faith. Kabaw ka, genuine faith can do something. A living faith is a working faith. And it will outwork no matter how difficult, how hard it is. Because that faith is a genuine and living faith. He will overcome. Are you with me? Amen. Now, did Jesus tell us to pray that the problem or the mountain before us might be removed? No. Wa niingon si Kristo na mag-ampo ka para ang imong problema, ang imong bukid, mahawa, mawala, matangtang. No. Did He tell us to study the Word that it might be removed? No. Did Jesus Christ say that you give your offering and your mountains will be removed? No. Are you ready? He said, unsa iyang giingon? "Say to the mountain." Verse 23. "Verily I say unto you, that whosoever shall say unto this mountain, 'Be thou removed,' and it will be cast into the sea." Sige tag kadungog ani nga line that prayer changes things. Hello? We have heard this many, many times that prayer changes things. But that's not entirely true. Partially it is true, but entirely it is not true. Listen, prayer changes us. Amen. Prayer changes us. Unsay mo usab sa butang? Faith. Amen. Faith changes things. Amen. Jesus did not say, "If you encounter a mountain, pray that it might be gone." No. He said, "Have faith in God and verbally, audibly, tell the mountain to be removed." Speak faith. Why? Ano niingon si Kristo nga speak, say, verbalize? Why? This is important. Kay para kung ang mountain mawala, makabalo ang tanan, makadungog ang tanan, ug ikaw apil ka, nga dili ikaw maoy nag-remove sa mountain. Right. Amen. Are you with me? But it is God. Let me ask you tonight, what mountain intimidates you tonight? This mountain in our passage is not a literal mountain to our lives tonight. Amen. Is it fear concerning our unsaved loved ones? Is it fear concerning our future? Amen. Is it fear concerning our needs? Maybe you are praying intensely tonight, hoping passionately that a certain problem or a certain situation in your life will somehow be solved. But the fact is, mao ning kamatuoran, Jesus said, it's not enough to simply hope or even pray. Rather, you must say faith verbally. "Be gone, be removed, be cast into the sea." That's why in your prayer, you speak to the Lord, "Lord, I believe. Lord, I have faith." Is your faith outworking? Another thing that we can see here, not just the object of our faith, the outworking of our faith. Another thing is the obtaining of faith. Obtaining of our faith. Ang tinuod nga pagtuo ug buhi nga pagtuo naa gyud kay madawatan. Yes. Amen. Yes. Look at verse 24 in Mark chapter 11. Shall we read together? Ready, go. Therefore, I say unto you, what things soever ye desire, when ye pray, believe that ye receive them, and ye shall have them. Amen. Unsay giingon sa Bible? Believe that ye receive, and ye shall have them. You will obtain. You can get. Amen? Di ba gusto ta nga ang atong prayer dunay tubag? Yes. Amen. Amen? Di ba gusto ta nga ang atong gipang desire, atong maangkon? Right. And maybe tonight you're in a place where you lack the faith to tell the mountain to be removed. You know, it's a solution. Ask God. Ask the Father. Ask your heavenly Father to give you the faith that you need. Amen. Siya may makahatag nato pagtuo. Amen? Do you believe na siya makahatag og pagtuo? Amen. Siya may makapalig-on o makapatubo sa atong pagtuo. Amen. Amen? Kabaw ka, ang part ra gyud nato is obedience. Application. Application. There are two kinds of application. Three kinds. Two kinds, rather. During the preaching and after the preaching. Hello? During the preaching, your application is by saying amen. Amen. Yes. That's right. Preach on, preacher. Amen. That is during the preaching of the Word of God. But listen to me. The most important application is not just before or during the preaching, but after the preaching. Yes. Amen. That is practice Yes. Amen. what you have heard from the Word of God. Amen. That is to obey what you have heard from the Word of God. Amen. And we cannot obey the Word of God without faith. Yes, Lord. We cannot obey God without faith. Amen. It is our faith in God that will push us, that will motivate us to obey His Word. Amen? And listen to me, if you will ask God faith, kapag kung sa pangayo nato, siyempre pangayo kung butang. We do not realize that the greatest thing that we need is not things. It is faith. Because when we have faith in God, things are a problem. Yes. Amen. God can give it. Amen. Hatag as Ginoo. Unsa man itong gi-desire? Ihatag as Ginoo. Pero ang Ginoo nagtan-aw sa atong faith. Amen? Kung pangayoon nato sa Ginoo, o bitaw nakahinumdum ka atong mga disciples niyo sila nga, "Lord, increase." Unsa gipa-increase ninyo? Increase our faith. Amen. Amen. Faith. God will give it to you. Kung mangayo kas Ginoo, ihatag na niya. Amen. In order that you might speak to the mountain directly. Amen. By the way, I want to argue also, this is where the positive confession. Kaning kadungog siguro ta ani nga statement nga "Name it and claim it." Listen to me, these people miss the point. Si Kristo nagtudlo about faith, not to obtain a mountain. Rather, it was to curse a fruitless situation and to remove an obstacle. Amen? Kung imong tan-awon, actually diri, mga kaigsunan, gusto ni Kristo nga duna kay faith. Amen. Naa tay faith. Why? It is your faith in God. It is my faith in God nga mohawas nato gikan sa tinunglo nga kahimtang. Amen. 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 It is our faith in God that will remove us from these obstacles that we face. Concerning faith, Jesus did not tell his disciples how to have a limousine, how to have a Mercedes Benz, how to have bigger house, how to have a boyfriend or a higher paying job. No. He did not tell his disciples how to get more of anything. Rather, giingnan niya ang mga disciples how to get rid of, unsaon nga makuha ning mga butanga sa ilang kinabuhi nga nagpugong nila to become fruitful. To become fruitful. Hello, amen? Because God wants us to be fruitful. And there's no other thing that will help us be fruitful in our Christian life and in God. It's our faith in God. And this is contrary to what the Positive Confession says, "Name it and claim it." He was not telling, Jesus Christ was not telling his disciples to claim in faith that they would be given a vacation on a mountain. He was telling them to get rid of the mountain altogether. It is in the time of prayer when suddenly the things the Lord wants to do in and through your life and my life will be birthed in you and me. Amen? Sa panahon sa pag-ampo, mga kaigsuonan, mao ni ang takna nga ang Dios dunay himuon sa imo ug sa akong kinabuhi nga ang iyang gusto mo'y matuman, dili ang ato. Right. Amen. That's why in the original text, look at your Bible in verse number 24. "Verily, therefore, I say unto you, whatsoever the things," unsa isunod sa desire? When we pray. Kama. Kama, nay kama. Logo day. Kama. Unsa na ang verse 21, 3, 24. Mark. Matthew man. Mark. Mark na. Mark 11:24. "Therefore I say unto you, what things soever ye desire." Unsa sunod sa desire? Kama. Pero sa original text ani, walay kama. So it means ang pagbasa ana, "What things soever you desire when you pray." It means walay kama, dili ka mohunong, usa na sila. What's the point, Pastor? You know what? As we pray, our desires will change. Hello? Duna bay time nga nag-ampo ka nga nausab imong gi-desire? Yes. Amen. In other words, In our time, in our prayer time, ang mga butang nga dili importante will fade away. Di ba sa pag-ampo, ang imong hinumduman ang importante kayo? Yes. Amen. Hello? I don't know about it. That which God does not desire to do in your life, mawala, mga kaigsuonan. And you will be set free to be more like Jesus. Amen. I hope and I pray tonight that we have get something from this message. Amen. This is not just about cursing the tree. By the way, wala gi-curse ni Christ ang fig tree tungod sa iyang kasuko. He cursed this fig tree so that he can teach his disciples the lesson about faith. Hello. Kay ang iyang mga disciples sa kadugay ng kuyog-kuyog, mga kaigsuonan, wa pa gyud nakakaton og unsa gyud nang pagtuo diha sa Ginoo. Pwede diay na, no? Right. Pwede. Nga bisag dugay na ka nga Kristohanon, wa gyapon ka kakaton og unsa diay nang magtuo sa Ginoo. Amen. Kay usahay ang ato pa mang gusto mo'y atong matuman. Yes. Di man ang gi-desire sa Ginoo. Amen. So kanang word ha nga giingon ni Christ nga, "What things soever ye desire when ye pray." Sumpay na ang original ba? Wala na comma. Whatsoever ye desire when ye pray. So sa dihang mag-ampo ka, unsa may imong gi-desire? Amen? Unsa itong una? The object of faith. The outworking of faith. Third, unsa to? The obtaining of faith. Lastly is the obstacle to faith. The obstacle that is in verses 25 to 26. And when you stand praying, forgive if you have aught against any, that your Father also which is in heaven may forgive you your trespasses. But if you do not forgive, neither will your Father which is in heaven forgive your trespasses. In this verse, makita nato that Jesus Christ clearly links faith to forgiveness. Amen. Amen. In other words, we cannot have a powerful faith if we will not learn to forgive. Yes. Amen. This is hard. Right. Amen. In other words, we cannot be entrusted with that kind of power from God in our faith if we fail to forgive. Amen? And sometimes this is the obstacle. Ito ning ang kunon. Amen? There are times in your life and in my life nga maglisod tag pasaylo. Yes. Amen. Amen. Right. Usahay maglisod tag pasaylo sa atong kaugalingon. Sometimes we have done things in the past that until today we keep on recalling those things. Why? Because we did not forgive ourselves. Kalimtan na nas Ginoo. Amen? God is no longer interested in our past, but in our present. It's your today. Wa na tay mahimo atong nahumana. Amen. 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 Mao bitaw nang sa Bible, gisulti na. I mean now, gi-mention na sa Bible, I cannot cite the verse, but I think in the book of Peter, Second Peter or First Peter. But I'm sure it's in the book of Peter. Nga niingon ang Ginoo nga kung banag asawa mag-away, kinahanglan magpasayloay aron ang ilang pag-ampo dili mababagan. Hello. Amen. Asa na day? Kasi nakakita na premyo. I'm going to connect this word, forgiveness. Yan nakita? Wala nakita? Ang hindi kay mag Paano mo diya? Chapter 3, verse 7. Chapter 3, verse 7. Shall we read together? Ready, go. Likewise, ye husbands, dwell with them according to knowledge, giving honor unto the wife, as unto the weaker vessel, as being heirs together of the grace of life, that your prayers, unsa, be not hindered. You know what? Usay ang babag sa pagampo kita ra. Duna tay gipang desire sa atong pamilya, sa atong panimalay, di tubagon sa Ginoo kay sige tag away. Yes. Amen. Are you with me? Ang atong pagampo mababagan. Oh, mao nang niingon si Paul nga ayaw pasay, usa na? Ayaw pasalupi og adlaw. Kanya gabii naman mi nag-away, pastor. Wa na may adlaw. Naa ray adlaw eh. In other words, ang point ni Paul is, ayaw padugaya. Napaabton pa nimo usa ka semana, usa ka bulan, usa ka tuig. Amen. Amen. Actually, this is, kung imo pagyuning palawman og pa, maayo, can you imagine na si Christ, how many times will forgive? Seven times seven. Amen? So if we're going to look at the life of the disciples, they have also a problem of forgiveness. Are you with me? Did you learn something tonight? Amen. I hope nga duna tay nakatunan ani nga passage. No? I was tempted to preach or teach the lesson about those doctrines, but then while I was reading my Bible this 2 p.m., alas dos, and the Lord help me, give me a message from this passage. I will preach. And you know what? This message speaks about faith. The power of faith in God. You do not underestimate your faith when you put it in God. Amen. That faith is very, very precious and important. Amen? Mountains, naa kay gatubang rong mountains. If you have faith in God, you can do, you can say, you can speak, you can pray. Amen. Kabalo ka ang prayer diri gi-connect sa faith. Ang pangutana nato, mag-ampo ko ba ta? Yes. Right. Masig Wednesday night ra. Ug subo palandongon, gahapon nakadungog ko niingon, dunay usa ka kwan nga niingon siya nga, "You know what? The people who come to church on Sunday will come to church because of the popularity of the pastor. But those people who come on prayer meeting will come to prayer meeting because of the popularity of God." And as I try to ponder it, it seems God is not popular. Why? Kadaghan nato nga wa karon nga pwede ra unta naa karon. Amen. Unsa may kalainan sa Sunday o Wednesday? Nausab ba ang Ginoo pagka Wednesday? Wa na ba siya gahom sa Wednesday? Ni gamay ba siya nga Ginoo? Are you with me? Nausab ang Bible pagka Wednesday? Nga murag di man gud tinuod basta Wednesday, pastor. Are you with me? Amen? Yes. He is the same yesterday, today, and forever. But thank God that you are here tonight. Amen. I hope nga kitang naa karong gabi and those who are watching online, that these words, this message, this sermon tonight will remain in our hearts. Amen. Amen. Padung na ka mauga, duol sa Ginoo. Yes. He is the source of everything. Amen? Imong pagtuo, nagkagamay, nagkawala, pangayo sa Ginoo, "Lord, tagai kog pagtuo." Usay ang sige pa pangayo, "Ginoo, tagai kog kusog, tagai kog kaalam, tagai kog kwarta, tagai kog bugas." Wa gyud ta nangayo og pagtuo. Are you with me? Amen. Faith! Kay kung duna tay faith sa Ginoo, kanang tanan pwede na musulbad. Pwede na musulbad. Atong Christian life, murag wa tay bunga, murag uga ta, wala ta nag-fruitful da sa atong Christian life, there's a problem. Atong tanawon, basig ang atong gamot, uga na. Amen. Basig wa ka gatarong sa imong Bible reading. Basig wa ka gatarong sa imong devotion. Amen? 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 Sayos buntag, naghuna-huna ba ka Ginoo? Or ang atong gihuna-huna, ang atong masulod sa tiyan? Di ba nindot ka nga magkapi-kapi ka sa buntag? And you're thinking of the goodness of God. Are you with me? Oh. Amen? And you are praising God. Silently, you are singing in your heart, "Lord, thank you me. Thank you for saving my soul. Thank you for making me whole." Early in the morning, you're singing. Amen? Di maayo nga early in the morning, you are quarreling and shouting. Amen. Amen? Yung gaginit danay. That will not help your faith. I hope tonight you've learned something. Father, in Jesus' name, I want to thank the Lord for the message. I want to thank the Lord for your words. Oh God, thank you. Tonight, nga imo ming gitugutan nga makakita mi sa tinuod na among gikinahanglan. Makita mi, Lord, sa tinuod na among kahimtang sa among kinabuhi. And Lord, maybe some of us tonight nasa makahimtang nga murag tinunglo nga kahimtang. Nas kahimtang nga pait nga kahimtang. Way ayo, way lami nga kahimtang. Uga nga kahimtang. Walay bunga nga kahimtang. Fruitless nga kinabuhi. Way kadasig, way kalipay, way gana. Lord, tonight, ang gikinahanglan day namo among faith. Help your people, Lord, as they can come to you. In Christ's name.